karon mao ang pagsaulog sa pagbasakit sa atong pasiuna. Mao kini ang kasaulugan sa pagbasakit sa Ginoo. Ang pagsaulog mao'y pagtayo ug hiniusang kahulugan nga mao'y naghugpong sa usa ka katilingban. Ang pagsaulog wala magkahulugan ug magkaspo ug salo-salo kapanahon. Ang mga kasaulugan mao'y mabugat nga pagmantala sa mga Kristiyanos kansang kadaugan nga ilang gihuptan. Nipalit pinaagi sa dugo sa usa ka tawo iya kadtong krus nga mao'y atong agianan padulong sa himaya. Kanang krus nga sa paglantaw sa ebanghelyo sumala ni San Juan mao ang trono sa himaya. Ang karaang dugukan nining kasaulugan mao ang pagsangyaw sa balaang kasulatan. Ilabi na ang pagpasakit sa atong Ginoo sumala sa gisulat ni San Juan. Ang katilingbanong pag-ampo nahasulat sa karaang paagi. Niining karaang dugukan sa mga pagbasa ug mga pag-ampo gidugang ang pagsimba sa krus usa ka balansayon nga hulaman sa simbahang Romanhon gikan sa Jerusalem. Diin ang mga magtotoo muadto nga magprosesyon aron paghalok sa religyas sa krus nga gitipigan didto kang Konstantinong Basilika sa Kabanhawan. Ang labing ulahing ipuno sa maong kasaulugan nining karong panahona mao ang pagpangalawat sa tanan. Sa sinugdanan adlaw kini nga walay Eukaristiya, sila nga nagpuasa magpugong usab sa dili pagkaon sa pan sa kinabuhi. Sayo sa ika-14 nga siglo ang obispo sa Roma mao'y makakalawat ni anang adlawan. Kining maong katungod ihatag ngadto sa tanang magtotoo sa tuig 1955 human mabag-o ang mga rito sa Semana Santa. Pamalandungi kini. Imo bang giisip nga ang imong kasakit o pag-antos maghatod kanimo ngadto sa himaya sa krus kun imo kining antuson sama sa pag-antos ni Kristo didto sa krus? Palihog mangluhod.
Manino. Ginoo, pinaagi sa magula sa iyong tinuguan ng kanal. Gitugon ni Yesu Cristo imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santo sa kami, o bantay kanunay. Kini among gipangayo, pinaagin ni Kristo among Ginoo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad, magamhanan siya og pasilunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kinihitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila. Ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton man sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug isalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya. Wala nato siya tagda, ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay magantos, ug gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong pagkadaotan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, o pinaagi sa iyang mga labod na ngaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala mo subay sa hustong dalan, apan siya'y nadakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya og ipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero, nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero, atubangan sumualot kaniya, wala gayud siya itimig. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi, tungod
tungod sa atong kalapasan. Giandamang siya lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan, ni makasulting pakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pag-antos o pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala, makita niya ang iyang mga kaliwat, ug magabaton siyang taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya, nga walay makawang sa iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya, uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya, tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos, puli kanila, ug nag-ampo, aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diya sa imong mga kamo. Diya kanimo Ginoo nagadangog ako, nga dili kayo nagtapo kaulawan, sa imong katarong luwasa ako. Sa imong makamot, gitugyan mo ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matiudanong Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diya sa imong mga kamo. Alang sa tanan na tumakaway, naiwag ko sa lawayon. Usa ka katawanan na lang sa kong mga silingan, ug usa ka adluka na lang sa kong mga higala. Ang nakakita ka na ko sa gawas, nagpailayo ka na ko. Ikalimtan ako sa mga samaminatay nga walay lumdumi. Sama ko sa kapanaksan nga buang. Yan ko ang akong kinabuhi, sa mga kamo. Apan ang akong pagsaligan na kanimo, o Ginoo. Nagayon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imo makamutan ang akong destino. Luwas ako gikan sa gaom sa akong mga kaway, ug mga manggugo ko. Ipadala ang imong naong nga sa imong sulugon. Luwas
Luwas ako diya sa imong kaluoy. Pag may sugo pagligon sa kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Busa lig-on unta ang atong pagtuo kay do na kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatik kaluoy sa atong mga kahuya. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayon makasala. Busa magmasalibon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nag-ampo ug nangaliyubo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinugdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan. Unya, ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadaguan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo og ihatag kaniya. Sukad ni adtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Human si Jesus makaampo niini. Milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an.
Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita. Kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silang mga hinagiban, mga parol ug mga sulong. Nasayon si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagpo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila nitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, Ako. misibog sila ug nangatumba, ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilabdi kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isagob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudeo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas. Ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayong nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babayi nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili oy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardyang naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdagdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Usangadong nangutana ka pa man kanako. Mao'y pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan. Nganong nakaako ka sa pagsulting ingon niini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan gani adinhi. Apan kun husto ako, ganong gisagpa mo man ako. unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo, busa ang uban miingon kaniya,
Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy. Mingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao kansang galunggan giputol ni Pedro, nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mitugtugaog nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeyo wala mosulod sa palasyo, kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangiling sa pagsaylo. Busa bigula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong mga sumbong batok niining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudeyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ng kabahinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana, kun ang akong gingharian iya pa niining kalibutana. Ang akong mga sakop pakig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangiling sa pagsaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya. Si Barabas mo ay among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya, migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kaniya. Aniya ang tao. Sa pagkakita sa kadaguan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya.
Si Pilato miingon kanila, Kung mao ka na, kuhaa siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudeyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba mutubag ka nako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa paglansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag, Wala ka untay gahom kanako kun wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo mas sad-an pa kay kanimo. sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na na dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay nagpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato sa Hebre nga ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa pangilid sa pagsaylo, unya si Pilato miingon sa mga Hudeyo, Aniya ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya. Patya. Ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa Calavera. Sa Hebreo, gihinganlan kini Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug ipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeyo. Daghang mga Hudeyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudeyo. Kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudeyo. apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat o sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, Dili nato kini gisiyon. Magripa hinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babay, ania ang imong anak. unya miingon siya sa tinun-an, Ania ang imong inahan. sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an.
Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Mangluhod. Ang mga Hudeyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw ipapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo sa ilang ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua nagmatuod ni ini aron manuo usab kamo. Tinuod o kasaligan ang iyang isulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo motan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato makuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadaguan sa mga Hudeyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi mikuyog kaniya dala ang mga kaliman ka kilo nga pahumot, sinako nga mera ug aloe. Unya gikuha nila duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Parokya ni Santa Monica kanatong tanan nga ani karon dinhi bulahang Biyernes Santo kanatong tanan. Ug ingon usab sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong live Facebook nga account Santa Monica Parish sa nagkalain-lain nga mga dapit dinhi sa ato ang nasod ang Pilipinas o milagpas pagyud ni siya sa nagkalain-lain nga mga dapit gawas sa atong nasod sa nagkalain-lain nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod ni ini atong live Facebook sa atong pagsaulog ni Biyernes Santo kanatong tanan nga mga kaigsuonan nga mga matuohon. Bulahang
adlaw sa balaan nga Biyernes Santo kanatong tanan. Sugod ganina alas 12 hangtod karon nangaon kita. Ug ang atong gikaon dili pagkaon sa atoang lawas kundili espirituhanon nga kalanon. Apan atong hinumduman nga kung magpalabit ang kaon dili ta kahilisan ug hinungdan nga magkalibanga ta. Usahay ingon usab niini ang atoang espirituhanon nga mga pagsaulog. Daghan ta kaayo og mga kalihukan apan maglisod ta sa pagdigest niini aron atong tagamtamon ang atong pagtuo nga ang pagtuo sa Tagalog is pananampalataya nga kun atong sabton ato siya nga namnamon, ato siya nga tagamtamon ug human nato matagamtam ang kaanindot ug katamis sa atong pagtuo, andam kita nga mutaya sa atong kinabuhi ug hinungdan nga ang atong pagtuo halos usahay naarata sa level sa mga rito ug tungod niini wala nato matagamtam ug nagkuwang kita sa pagtaya sa atong kaugalingon tungod ug alam sa Ginoo. Mga binati nga mga kaigsuunan, duha ka butang ang akong ipaambit karon ug magsintro ako mahitungod sa pag-antos. I believe there are two kinds of suffering. First is redemptive o salvific suffering. Second is purgative suffering. Unsa may kalainan niining duha. Speaking of redemptive and salvific suffering, mao kining matanga sa pag-antos nga gisagubang ni Jesus alang sa atong kaluwasan. Ug kini nagki-require, nagkinahanglan ug usa ka talagsaon nga matang sa bertod ang gitawag o complete obedience to the Father's will. Hingpit nga pagsugot sa kabubuton sa Dios. Tungod niining matang sa pag-antos nga gisagubang ni Jesus, ang maong pag-antos nagdala kini og kaluwasan tungod sa iyang hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Now, unsa man usab ang ikaduha nga matang sa pag-antos, ang gitawag nato og purgative suffering. Mga binati nga mga kaigsuunan, it is our suffering, the suffering of humanity, ang nagkaldaiya o nagkalain-lain nga mga pag-antos sa atong pagkaanian ining kinabuhia, usa kini kamatang sa gitawag nato og purgative suffering. What do we mean by purgative? From the word purga, which means to cleanse, to purify. With that, ang ato di ay nga mga pag-antos
samtang ania kita ni ining kinabuhia. It somehow cleanses us. It somehow purifies us from our iniquities, from our sinfulness. O wala gayoy lain nga dalan nga atong pagalaktan aron atong makabot ang kaluwasan. Mao ang pagsagubang sa mga pag-antos ni ining kinabuhia. And it requires humility. Utrohon ako, it requires humility. Nagkinahanglan kini og pagpaubos. Kung ang matang sa pag-antos ni Jesus salvific, ug nagkinahanglan kini sa iyang hingpit nga pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa Dios alang sa atong kaluwasan, ang ato usab nga mga pag-antos nagkinahanglan gikan kanato ug pagkamapainumsan. Nganong gikinahanglan man nato ang pagkamapainumsanon? Mga binati nga mga kaigsuunan, mubalik ta sa orihinal nga material nga gigamit sa Ginoo sa pagbuhat niya kanato nga tao. Mao ang abog o yuta. Gikan lamang kita sa yuta. Ug wala kitay angay nga ikapanghambog. Ug tungod ni ana, angay nga sa kanunay kita magpaubos. Mga binati nga mga kaigsuunan, niining atong pagsaulog sa Biyernes Santo, akong kutloon ang mga pulong ni Jesus nga iyang gipadayag ngadto sa iyahang gipili nga apostoles sa iyang Diosnon nga kaluoy nga mao si Santa Helen o Santa Maria Faustina Kowalska sa nasod sa Poland. Nagakanayon siya ug tuguti ako sa pagkutlo ni ini. Jesus instructed me to write down and make before the feast of mercy. It begins on Good Friday. Nga ang Ginoo nga mipakita ngadto kang Sister Maria Faustina Kowalska nagpadayag nga ang Biyernes Santo mao ang pagpadayag sa Diosnon nga kaluoy. Ang pag-antos, pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus, ang Paschal Mystery, it happens because of God's mercy. Ang iyang kasakit, ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, usa kini kamatang sa pagpadayag sa Dios nung kaluoy. We are therefore saved by God with His mercy. Kita di ay giluwas sa Ginoo, pinaagi sa iyang Dios nun nga kaluoy. Mga binati nga mga kaigsuunan, sa lain nga mga pulong gikan ni Santa Maria Faustina Kowalska sa ako nang gihisgutan sa nang labay nga mga adlaw. Miingon si Santa Maria Faustina Kowalska, walay bibisan usa ka kutlo sa atong pagkaanian ining kinabuhia nga gihikawan kita sa Dios nung kaluoy. Ang Dios nun nga kaluoy daw susama sa usa ka bulawanon nga tanod nga nagdugtong kanato ngadto sa Dios.
pagkaanindot. Apan kumusta man, ato ba nagibugtian ang maong Diyos nun nga kaluoy sa atong paghigugma ngadto kaniya. Mga binati nga mga kaigsuunan, si Jesus nga mipakita ngadto kang Santa Maria Faustina sa Kowalska sa iyang pagdasig nga ang adlaw sa Bernis Santo mao ang adlaw nga pagahimuon ang novena sa Dios nun nga kaluoy alang sa pagsaulog sa kapistahan sa Dios nung kaluoy sa pilmerong Domingo human sa Domingo sa pagkabanhaw. Tugot ako sa pagkutlo ni ining pipila ka mga pulong nagakanayon. Ang novena ngadto sa Dios nung kaluoy nga gisugo na Jesus kanako sa pagsulat ug paghimo niini sa dili pa ang pangilin sa kaluoy pagasugdan sa Bernes Santo. Ang mga pulong sa atong Ginoo tiniman-an ni Sister Maria Faustina sa Kowalska. Akong kagustuhan nga sulod ning siyang kaadlaw dad-a kanako ang mga kalag ngadto sa tuburan sa akong grasya aron sila makakuha gikan ni ana sa dakong kaisog ug kahayahay ug bisan unsa nga mga grasya nga ilang gikinahanglan sa ilang kalisod sa kinabuhi ug ilabi na sa takna sa kamatayon dili ko sila hikawan. Sa matag adlaw dad-a dinhi kanako sa akong kasing-kasing ang nagkalain-lain nga mga pundok sa mga kalag ug ihumol mo sila niining laod sa akong kaluoy ug ako silang dad-on ngadto sa balay sa akong amahan. Imo kining pagahimuon ni ining kinabuhia ug sa sunod nga kinabuhi walay kalag nga akong isalikway nga imong pagadad-on sa tuburan sa akong kaluoy. Pagkaanindot walay kalag nga isalikway kun kita mudangop sa Dios no niya nga kaluoy. Sa matag adlaw imong ihangyo sa akong amahan alang sa kakusog sa akong mapait nga kasakitan alang sa mga grasya sa maong mga kalag. Si Sister Faustina mipadayon sa pag-ingon, ako mitubag, Jesus, ako dili mahibalo kung unsaon paghimo ning pagnovena ug unsa ang mga kalag nga akong pagadad-on pag-una ngadto sa imong labaw nga manggiluy-on nga kasing-kasing. Si Jesus mitubag nga iya kining isulti kanako kun unsa ang mga kalag nga iyang pagadad-on matag adlaw ngadto sa kasing-kasing ni Jesus. Makita kini nato diha sa ikatulong nga libro sa diary ni Sister Maria Faustina sa Kowalska, page 57 to 65. Sa unang adlaw, ang kalag nga gikinahanglan sa Ginoo panahon sa adlaw sa Bernis Santo. Nagakanayon, unang adlaw, karong adlaw, dad-a dinhi kanako ang tanang katawhan, ilabi na ang makasasala ug ihumol sila sa laod sa akong kaluoy. Sa ingon nga paagi, maghupay kanako sa mapait nga kagulanan, diin ang maong mga kalag magtukmod kanako. Mga binati nga mga kaigsuunan, karong adlaw ang adlaw sa Bernis Santo, atong pagadad-on ngadto sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga kalag nga makakasasala. No one is exempted here. Angayan nga ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon
mupiko sa atong mga tuhod sa mapaubsanon nga kasing-kasing sa pagpangayog sa Dios nun nga kaluoy. Mga binati nga mga kaigsuunan, karong panahona ang pagkailap sa sakit nga sa kagaw nga nagdala og sakit. Kun atong usisahon, adunay dako nga mensahe ang Ginoo kanato niini. Kay nganuman sa ako nang giingon sa unahan ug sa nanglabay nga mga adlaw, ang atong kalibutan karon talamak sa kadautan ug kasalanan. Ug si San Pablo miingon, ang sala mubunga ug kamatayon. Nan kay ang tibuok kalibutan karon halos naglunang sa kadautan ug kasalanan. The church also here is not exempted. Dili usab exempted niini ang simbahan. Akong dawaton nga ako mismo sa akong kaugalingon sa kinabuhi sa pagkapari makasasala usab. Tungod kay ang simbahan o ang katawhan bisan pa man sa Dios nun nga gugma gipasaylo kita sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, nagpadayon man kita sa pagpakasala, hinungdan nga ang Ginoo mibuot nga mukaylap sa kalibutan kining maong kagaw aron sa pagpahinumdom kanatong tanan. Hey, my dear people, to whom I greatly and mercifully love, where are you now? Angay nga ang tibuok kalibutan, angay nga ang simbahan, muhiusa sa pagpaubos, maghiusa sa pagpaubos, sa pagpangayo sa Dios, sa iyang Dios nun nga kaluoy. It is only doing this by humbly kneeling down that God with His mercy nga muiway kanato ni ining midagsang nga sakit nga nagdalag kamatayon. Kung ang tibuok kalibutan katawhan nga nagpuyo niini kagamhanan ug simbahan dili magpaubos sa atong kaugalingon, nan ang kasuko sa Dios magpadayon. Busa karong adlaw nga Bernis Santo, unang adlaw sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa Dios nung kaluoy. Sa makausapa, dadun nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kalag, ang atong mga kalag nga ani akaron dinhi ning simbahan, ug ang mga kalag sa tanan nga nagsunod ni ining live Facebook. Atong dadon ngadto sa tuburan sa Dios nung kaluoy, mangayo kita ug kapasayloan sa atong mga kasalanan, ug ato kini nga ipadayon ug mapuhong adlaw hangtod sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Dios nung kaluoy. Mga binati nga mga kaigsuunan, ang pagsaulog sa kapistahan sa Dios nung kaluoy dili kini siya ingon o ginama lamang sa simbahan, kundili kabubuton kini sa Ginoo aron mapadayag sa tanang katawhan nga ang atong Ginoo maluluyon.
Gitubos kita, pinaagi sa iyang kaluoy, o kinahanglan nga magpuyo kita, susama sa iyang pagkamaluluyon. That God's heartbeat, me also our heartbeat. Nga ang pitik sa kasing-kasing sa Ginoo, mamahimo usab unta nga maoy atong pitik sa atong kasing-kasing. Sa katapusan, si Mother Faustina Sakwalska nga gipili sa Ginoo aron mamahimo nga iyang sekretarya o apostoles sa Dios nung kaluoy. Nahimo siya nga santa ni adtong Abril 30 tuig 2000 ug mao kini. Abril 30 tuig 2000, Blessed Maria Faustina Sakwalska is canonized by Pope John Paul II in Rome on Divine Mercy Sunday. During the Great Jubilee year 2000. And the Pope states during his canonization homily, the second Sunday of Easter from now on throughout the church will be called Divine Mercy Sunday. Kumusta man ang atong mga parokya? Nagpasidungog ba kita ni ining dakong kapistahan sa pag-ila sa Dios nung kaluoy? Mind you, my dear brothers and sisters in Christ, si Pope John Paul II nga nagkanonize ni Sister Maria Faustina Sakwalska ni adtong Abril 30, 2000 tuig sa Jubileo, ug siya mipadayag nga ang maong adlaw ikaduhang Domingo mao ang pagsaulog sa Dios nung kaluoy ni adtong tuig 2004 si Pope John Paul II namatay Divine Mercy Sunday. Utrohon ako, si Pope John Paul II nga mi-canonize kang Sister Maria Faustina Sakwalska nga usa ka santa sa Divine Mercy sa tuig Abril 30, 2000, si Pope John Paul II namatay Divine Mercy Sunday 2004. Therefore, our world today needs God's divine mercy. And I believe this is the only antidote for the plague. Ang Diyos nun nga kaluoy, maoy tambal ni COVID karon. Nga kung dili kita muluhod sa pagpaubos aron pagpangayo ug kapasayloan sa Ginoo, hayan nga kining maong COVID nga milukop halos sa tibuok kalibutan, nagdala og sakit ug kamatayon sa katawhan, magpadayon pa. Agi sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang kasuko kanato. O Jesus, Hari sa kaluoy, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen.
Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita mga minahaluyamot alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kaluoy. O Diyos nga magkagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang nasod, pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanonayon sa among pagtuo o sa pagsangyaw sa imong ngalan o pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa Santo Papa, magampo kita alang sa atong Santo Papa. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkasanto Papa maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas aron mamaayo ang pagkagiya ug pagdumala ang santos nga katawhan sa Dios. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang, pinaagi sa imong pulong, ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma, panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo. Ubos sa iyang pagpangulo, lig-una nga among pagtuo ug himuang kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa kaparian ug mga sigirlar sa simbahan, magampo kita alang sa atong obispo, Patrick Daniel Parcon, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan ug alang sa tibuok magtutuo nga katawhan sa Dios. O Diyos nga makagagahom walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghog ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan nga among tagsa-tagsa kapag tawag aron kadugangan ang among kakuging pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang ni adtong nangandam sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mubuli sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo.
O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuog kahibalo ni atong nangandam alang sa bunyag. Himua nga matawo sila pag-usab, pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo, pinaagin ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magampo kita alang sa tanan nato nga mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing mangita sa kamatuoran. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tan-awa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Jesus nga imong anak. Kaming tanan imong tuon sa among usa ka pagbunyag. Himuag kami nga usa diha sa kabug-os sa pagtuo, ug ampingi kami nga hiniusa dinha sa inigsunay paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghog ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang kanila nga wala pa magtuo kang Kristo. Magampo kita alang ni atong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himuang nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, magagaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadios ug sa pagkahimong mas higpit nga mga saksi sa imong gugma tubangan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang ni atong wala magtuo sa Dios, makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi.
Magagagaham mo walay kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao, aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw, human ikaw makaplagin nila. Itugod nga bisan sa tanang kakulian, nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat nga malipayon kanimo ang usaw matuod nga Dios ug amahan namong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita, manindog kita, alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agag unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing, aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tingpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantay ang anaa sa gahom, aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulo sa kagawasan sa tinuohan, sa kahintang nga walay kahadlukan, o sa matuod nga kalinaw o kahiusa o kahusay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita, manindog kita, alang sa mga gikinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, ilabi na sa atong mga kaigsuunan karon nga tungod sa midagsa nga kagaw nga nagdala og sakit, makabaton unta og kaayuhan, ug sila nga mga doctors ug mga nurses nga nagatiman sa mga masakiton, mahilayo unta ug dili hitakdan ni ining maong sakita, ug alang usab sa mga kaigsuunan nato nga nangamatay tungod ni ining maong sakita, makabaton sa kapahulayan nga dayon, ug alang sa maayo nga pagpanaw sa mga nagbiyahe sa kadagatan sa kahanginan ug sa panika, ug alang usab sa kagawasan sa mga binilanggo supak sa katarungan, luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kamaskog sa mga gikapuyan o bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghog ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan, aron magkabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod palihog, manindog, alang sa mga nag-antos nining panahon sa pandemya. Magampo usab kita alang ni adtong nag-antos tungod ining pandemya sa COVID-2019 nga ang Dios Amahan maghatag og kaayuhan sa panglawas ngadto sa mga masakiton. Kalig-o ni adtong mga nag-amuma kanila og kaluwasan alang sa tanan nga mga biktima nga nangamatay.
Magagagamo kanunay buhi nga Dios, bugtong hinabang sa mong tawhanon nga kahuyang, tan-awa uban sa kaluoy, ang masulog og kahimtang sa imong mga anak, nga nag-antos tungod nining pandemya, hupaya ang kasakit sa mga masakiton, hatagi og kaligon ang mga nag-amuma kanila, og dawata nga nasa imong kalinaw, sila nga nangamatay, og nining panahon sa pag-antos, itugot nga kaming tanan, makakaplag og kahumpayan diya sa imong maluluyong gugma. Pinaagin ni Kristo among Ginoo. Atong isunod ang pagsimba sa krus. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, gaymo kaming luwaso sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagingon, ang pagkalawat sa imong lawas ng dugo kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo ko ang imong kalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pagampo sa espirituhanon nga pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing malaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglitili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako.
ug himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon ngadha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ihatagan mo kaming bag-ong kinabuhi, pinagi sa madaogong kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, ipadayon kining makaluluwas nga buhat. Makaanggo unta kami kanunay sa among pagpakingambit niining misteryo ug magpadayag unta kami niini kanunay diha sa Kristo hanong pag-alagad kannamo nganha kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong isunod human niini ang pagprosesyon sa balaan nga krus ngadto sa mga kadalanan sa parokya ni Santa Monica. Sa mga nagsunod kanato sa FB Live labi na sa parokyano ni Santa Monica, gihangyo ko kamo nga magdagkot og kanila gawas sa inyong balay ug muluhod uban sa pag-ampo aging pagtahod sa balaan nga krus. O Ginoo, nagasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak o nakakaplag na kaming kalauman diha sa iyang pagkabanhaw. Kupaya kanunay ang imong katawhan. Ilabi na niining krisis nga among giatubang sa tibuok kalibutan. Panalangini kami o pasaylua ang among kalapasan. Lig-on na pagayon ang among pagtuo o padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.